Ikaw Og Ang Balaod. Okay, may hapon sa tanan, naminaw karon sa DYSS. Ako si Attorney Carl Ariola ug mao ni ang Ikaw Og Ang Balaod. O karong hapon na atong bisita karon no kay si Attorney Miko Valendes. Siya karon kay ang legal officer sa Apple One Properties Incorporated, attorney no. And ang among topic karong hapon na kay kaning newly enacted law no kanang pag February pa, attorney no. Kaning Department of Human Settlement and Urban Development Act. So okay, attorney, mayong hapon. Hi, mayong hapon, Attorney Carl. Mayong hapon sa tanan, sa mga suking tigpaminaw aning ato ang programa. Mayong hapon. Okay, so morning bago lang nga law, so I want to ask unsa man ni siya about, like taas kay nga department no, so new ni siya nga department and sa government, di ba? Yes. So ganito, Human Settlements and Urban Department of Human Settlements and Urban Development Act. Yes. So what is this law basically in short, attorney? So ang atong topic karon is about ang katong bag-ong gimugna nga Department of Human Settlements and Urban Development. So kani is namugna ni siya nga kuan bag-ong ahensya sa gobyerno ato lang pagka February, gisign na ni President Rodrigo Duterte atong February 14. So ang background ani attorney Attorney Carl is karon ang ato wala tay department nga mututok sa mga kuan gyud about sa socialized housing, which is panginahanglanon gyud nato labi na diri sa Central Visayas. Kay daghan kaayo sa atong mga kuan, mga pobre nga wala gyud disente nga mga kapuy-an. So ang pila nila na alang sa mga kilid-kilid sa mga kuan, sa mga sapa, which is usa sa mga grabe ka delikado nga mga sitwasyon, og labi na karon nga ting-uwan na. So mao na siya ang kuan, but ang point is that ang kani siya gyud na mugna to give bitaw efforts for the national government's kuan kanang ila bitong aim to provide decent and kanang kuan decent and affordable homes for our poor families. So muna lang siya ang kanang murag basic lang na basic. So because ang current nato nga situation, attorney, naatay ginatawag na urban ang Urban Housing and Development Coordinating Council. So mao ni siya karon ang atong current umbrella, so current setup natay ang umbrella agency. Then mo na siya ang bali mo spearhead or mo gid na siya ang unta ang iyahang kuan. So mo na currently, before currently. sa kani nga balaod is ang unsa to ang the Urban Housing and Development Coordinating Council. So mo na siya. Dili pa mao pa na karon. Oo, mao pa na karon. Pero because of this new law, ang kani nga council murag mahimo na siya department. Yes. So mas kuan na gyud siya, nana siya cabinet secretary. Kay ang karon sa kuan ang kaning UHDCC or Urban Housing and Development Coordinating Council, more lang siya umbrella agency sa different pagyud nga mga key housing agencies. So naay unom ka mga key agencies under aning ato ang UHDCC. So ang una ni attorney ang pag-ibig. So di ba kung kinahanglan ta og mo kuan housing loans, so mo na siya diha ta mag apply og housing loans. Okay. Dayon ang ikaduha na atay gitawag nga HLURB or mao ang Housing and Land Use Regulatory Board. So ang kaning HLURB more on sa kuan ni siya, attorney, kanang mga subdivisions, condos. So mao na ang iyahang more jurisdiction niya. And
kuan sunod ang ikatulo ang NHA. Ang kaning NHA is more ang iyang responsibility ani mo gini siya ang sa public housing mismo. So sila ang mag-construct, mag-develop sa mga public housing. Then ang the rest natay gitawag nga Home Guarantee Corporation, ang Social Housing Finance Corporation ug ang National Home Mortgage Finance Corporation. So currently mao na atong setup. So daghan kaayo ta og mga agencies nga although present na sila but dili bitaw gid mahatagan og kuan hatagan og attention if dili ni sila himog department, ang kaning mag-provide og one aspect naman sa ng socialized housing under ani nga department, yes, diba? yes. Because this law tackles or covers a lot, no? Yes. But basically mo tong imong gi-explain ganina nga ang kadtong current setup, but because of this new law ma-change na tungod aning new law, no? Nga kaning maghimo nag Department of Human Settlements and Urban Development Urban Development Department. So but ang ako lang is why is it nga nataani nga law in the first place? Unsa day purpose nganong dapat nato housean ang housean ang tanan tawo? Unsa man day purpose ani nga law or intention aning law, attorney? So ang attorney Carl ang kuan gid niya intention sa itong balaod is giingon pa under sa section 2 aning kuan is that the state shall ensure that the underprivileged and homeless citizens have access to adequate, safe, secure, habitable, sustainable, resilient, and affordable home. So ang pasabot ani attorney, no, usa gid sa kuan kanipod siya nga provision is gigama ni siya gikan sa constitution gyud sa under article 13 section 4 diha gibase ni siya nga provision nga sa ato ang kuan gyud sa atong constitution didto gyud gihatagan gyud og dakong pagtagad nga dapat ang mga atong mga kuan bitaw mga kabus nga mga kuan is mahatagan pod sila og disente og affordable nga kapuy-an. Kay murag kuan siya, no, kanang when we think about it ba kay although taxes will be spent to house them, but it's also for the benefit of everyone, di ba? Kay although kita na natay makapuy-an, pero kung mapuy-an po ni sila nindot man sa effect, di ba? Kay dili na sila nasa dalan matulog din, dili na nasa sila decent housing, asa sila makapuyo, asa sila makatulog kaysa sa na sila sa gawas, so hazard sa ilahang part no nga naran lang siya, so mo na siyang intention. So although marag when we think about it, marag nganong paboran man gid, nganong dili man kita mo hatag balay, di ba? Pero the purpose of the law is actually to give affordable and decent housing to those who are disadvantaged. Yes, that's correct. Okay. So madungag pa ko nimo sa imong gikuan attorney niya. Ang kuan pod, ang purpose kintahay ani nga balaod is to provide bito not only the decency but also to protect the health. Kay syempre karon sa ting-ulan na magsugod na ang kuan, daghan sa atong mga kapuso or sa atong mga kabus nga mga kuan is naara sa dan kani risk sa ilang health lang, sa ilang lawas niya. Ang uban nagpuyo pa sa ilawom sa mga tulay, naa sa mga sapa. So delikado kaayo ni dako ni siya nga makatreda og siguro maka-observe og naagid sa atong mga sapa, mga dagkong kuan like kani sa Mahiga Creek o diha daghan kaayo nga mga kuanen kani sila pod nga mga pamilya maupod ni sila usually ang dakong contribution sa mga basura. So kung dili ni nato sila hatagan og mga disente nga kuan nga mapalayo pod sila sa disgrasya, dako gyud siya impact, dako connected gyud ni siya attorney sa overall nga ato ang kuan bitaw, especially sa atong pagkuan sa environment karon. So parte ni siya sa atong efforts nga
dili lang mahatagan sila og kanang kuan, matagan og disente affordable nga mga balay, but at also at the same time maprotektahan po nato atong kinaiyahan. Okay, so mao tong ganinang what the law is all about and say purpose. So now we tackle sa mga salient provisions, no? Yes, So yes. unsa may mga salient provisions nga under aning balaod, attorney? So ang kaning kuan gitawag na tong RA 11201 o ang the act creating the Department of Human Settlement and Urban Development. Kani is iyang gi-merge niya, attorney, ang kuan ang function sa HLURB o sa HUDCC nga atong na-discuss na ganina. So karon na ang policy making kuan sa aspect sa HUDCC o ang more on regulatory or adjudicatory powers sa HLURB, gi-merge ni siya to form the new department. So ang kaning namatay HLURB karon kung sa tong usa UHDCC. O kaning HLURB emerge sila, so pasabot ani wala na tungod ani nga law mawala na ning HLURB o UHDCC. Yes, that's correct. Mawa na silang duhang entity or di sila mawa, murag ki-merge na sila. Merge lang sila to create this new department. So what does that, unsa may implications ana kung emerge sila? So ang mga functions sa HLURB o sa UHDCC ang functions nilang duha kay under na sa daning department. Yes. Kay di ba atong gi-discuss kanina is ang UHDCC is mao siya ang umbrella agency. Dayon ang kuan, ang iyang key, ang attached sa iya is usa ato is ang katong HLURB. So karon ang mahitabo is ang karon nga department naa na siya policy making kuan aspect o nanapod siya kuan adjudicatory nga aspect. So policy making aspect meaning they can create like mga implementing rules in relation sa ilahang department, no? Yes. Niya ang adjudicatory aspect is mura sad sila kanang kung naay mga disputes in relation to the unsa man mga house sa housing mga kuan mga issues. Oo. Like karon sa HLURB sila man di ba na ay jurisdiction, so kung naay mga housing nga mga issues, so diri na sa Department of Human Settlements and Urban Development Act. Taas gyud kasi attorney. Mo ni pinakataas nga kuan nga department karon. Bago na nga department. So karon napa ba ang HLURB or karon attorney so na may because of the new law niyon ka nga wala nang HLURB o UHDCC kadto. So unsa na may mahitabo wala na ni sila ron. As of now, attorney, kaning kuan pa manggod ang implementing rules aning balaod, syempre before na nato, di ba? Makuan is kinahanglan nato og ang implementing rules. However, wala pa ni siya gi-release sa HUDCC and sa other nga key agencies nga maggama sa implementing rules. So as of now, pending paghihapon ang kaning kuan, attorney. So dili pa, wala pa na implement ang law kay wala pa may implementing rules, pero in the near future ma-implement na gid niya ang kanang HLURB o kadung usa ka agency mawa na gito siya or kanang reshuffle ba na sila or abot unsaon na nila. Actually naa sa balaod mismo gibutang po didto unsay mga mechanism unsay may tabo sa kuan. Usa pod sa mga feature, attorney, ang katong HLURB mahimo na siya ang kuan Human Settlements Adjudication Commission. Oo, mao na siya. Ang HUDCC
maggama kani ang kuan sa balaod maggama og National Human Settlements Board. So mao na siya ang mga mechanism or mga kuan nga gi put up sa balaod. So murag bali in short murag kiilis lang nila. I think ang naramang gid gihapon ng office no, pero I think naadan lang sila na change ang ilang name niya. Yes, that's basig one. nasad sila yung mga additional functions as provided for by the new law. Okay. So unsa po may mga nasa sa balaod, attorney, mga salient provisions, mga importanteng provision? Ang importante pa atong na lang ikuan attorney no, ang i-discuss nila nato ang katong about sa HLURB kay especially ako gikan I'm from the developer nga kuan side. So kami as developer daghan pud mi og mga reklamo gikan sa among mga buyers and kami suki gyud mi sa HLURB. So kana nga kuan aspect is more ang current to nga setup is naatay ginatawag nga HLURB arbiter. And diha sa HLURB arbiter isang at na to atong mga isang at sa mga kuan mga katunay mga reklamo ang ila dito nila isangat ilang reklamo against sa katong developer ba or owner ba. So kana and ang proceeding usually diha sa kuan attorney sa HLURB is more on summary lang. Mag-submit lang ka og mga pleadings. Oo. Then there is bag-ong gigama nga Human Settlements Adjudication Commission is more on adjudicatory na gid siya. So sa akong assumption ani attorney kay siyempre wala pa manggoy implementing rules, siguro iyan lang tingali gyapong kuanon ang ma-change ang rules of procedure. Oo, daghan og changes gyud ani sa rules of procedure sa kuan. But tan-awon huwaton lang tingali gyud nato ang implementing rules kay dili pud ko ka ingon specifically kung unsa gyud no kay mao ra mong gi-provide karon sa balaod. Kung di man sad may mag-speculate no kay basig I understand what you're trying to say ba nga karon ang current procedure sa HLURB kay summary proceeding siya. So submission of mga position papers or mga pleadings but but because of this new law murag nindot na sila paminawon basig mas commission na good siya. So so what does that mean? Murag nay siguro murag nay commissioner, di ba? Oo. Na actually attorney naagid siya diri siya ang composition sa Human Settlement Adjudication Board. Gi-compose ni siya og duha. Ang una ang Commission and Bank og napod ang mga Regional Adjudication Branch. So if you say a Regional Adjudication Branch, familiar di ba murag about sa labor? Labor. So murag ang ako ang pananaw ani siguro ambot lang natingali pattern or naay ka ng similar nga mga aspects ng kuan but still dili gyapon ko ka kuan kung unsa gi comment kung unsa gi mga procedures syempre kay pending pa ang implementing rules. Okay. Pero mo lagi na so about housing so nana sila yung murag regional arbitration nga branch niya nasa sila yung murag commission and bank so mura na gid siya kanang so nag-anticipate day ang balaod nga daghag mangreklamo bahin sa mga housing. In my experience attorney no naagid mi mga buyers nga syempre mosangat og kaso didto sa HLURB. Then kami moatubang gyud didto so kung unsa may amo ang mga kakulian, mga kakulangon among paningkamutan nga ma-address pod ni sa pinakapaspas nga panahon kay syempre ang mga buyers investment ni sila dagko nga mga kuan kantidad ang mga units karon mga condo units mo mukabat og pila ka milyon so ga-expect kani is dili lang gud ginagmay nga mga kwarta atong gistoryaan so siguro nakuan sa HLURB nga ang trend ang kuan bitaw ang gravity sa kaning mga issues is kinahanglan gid siya og more thorough nga pagtuki
attorney. So mao na siya tingali ang ilahang gi-anticipate. Okay, so aside sa atong na-discuss, attorney, unsa pa may mga important provisions under the law? So under sa kaning bagong balaod, attorney ko discuss na po nako ang four key areas sa iyang functions and powers. Kay syempre gamay pa man to nga di ba atong aspect kaganina nga usa man to sa mga aspects, but ang mga upat gyud ka major niya nga key areas. Ang una is ang policy development, coordination, monitoring, and evaluation. So under ani nga function ni attorney is guma o ginatawag nga National Housing and Urban Development Policies ang kaning bagong department, o kinipod hatag og strategies and standards and housing finance and production policies. Maghatag pod ni siya og framework for resilient housing and human settlements. So usa na siya mga function. Ang ikaduha, attorney, is katong environmental land use and urban planning development. Diba na discuss nato kanina about sa katong I think related ni sa katong issue nato sa mga easements, especially kanang mga sa mga nasa mga sapa o danger zone mo danger zone gina siya, attorney. So, di man gina maayo puyan diha kay obligation sa the government is mandated to ensure that kung nay magpuyo diha ila yung palayaso no, kay risk man siya sa mga namuyo diha, pero sahay mong gud no ang mga tao bo insist jud kung puyo gid diha no, kay mao lagi na no, mao nang ill effects ba kay wala gi sila ilain kapuyan, so ngara na lang sad sila mo puyo no. Yes, that's correct, attorney. Reality lang yun ato ang no nga although sayon na kay ignon nga magbuhat na tag socialized housing para sa mga kabus, but at the end of the day, if wala tay like resources gyud and political will para buhaton gyud ni siya, and most especially mo affect gyud ni sa livelihood sa mga namuyo diha, kay ang sa katong pa ko sa una na interview gyud ko og mga mga namuyo diha sa amo ang previously sa college nako. Then ang usa gyud nila nga mga rason is diha namin nabuhi, diha namin nidako. So murag ang feeling of bitaw, attorney, nostalgia or feeling of hope, murag gitawag na gid nila sentimentality nila diha. Murag mo nang lisod kaayo mo hawa gid sila nga mga lugar. Daghang mga factors no? Daghan gyud mga factors mo affect. So dako gyud ni siya nga trabahoon sa atoong bag-o nga department, and I hope i-consider na nila gyud. Pero it's one step, diba? Creating the department kay murag na jay murabag department para mo tackle ani nga mga issues no. Yes. Okay, so unsa pa man tong mga then functions? Ang ikatulo, attorney, is ang housing and real estate regulation. So kani since I'm from the developed real estate industry, kaganina na-discuss na to nga dako kani siya tabang, especially kana mga cases regarding sa real estate. Pag pod labi na kay ang Cebu, one of the most bitaw sa real estate growing industry diri sa entire Philippines. Ang diri sa Cebu is daghan na kayog mga condo units, mga hotels, mga memorial parks, daghan na kay ginatukod ron. And kana if dili siguro ma-monitor or ma-regulates ang pagkuan bitaw, di ba, ang pag-construct daghan na siya og mga pollution nga makuan gyud. So if dili na, kung basta-basta lang ang mga developer nga dili mo exercise o mga saktong mga pamaagi, then kana ang effect ana not only sa environment, but sa especially sa atong health gyud mismo. Kay or especially sa kana mga building nga dili bitaw maayo pagkakuan, so dali ra na sila pag gamay tingaling-alinog, crack na or makuan na. So kana delikado gyapon na siya. Okay.
So Then, katulot nga yes. function no. Ay kani kaupat. Kani kaupat. Key function ani Kani nga department. about ni siya sa pag-regulate pod sa mga homeowners association and community development. Na discuss man nato no nga ang HLURB ihang mga siya po i-regulate ani mga homeowners association under ni siyang jurisdiction. So kanang mga pag siyempre daghan na kig mga disputes within the subdivision no. Within the Or subdivision. kana ding association sa condo part po na no. Appeal na sa ang HLRB, ang condominium is naagid na siya ginatawag nga condominium corporation gyud. So if within sa mga members sa kuan mga unit owners na ay mga disputes na So HLRB po na padong. diha na sila mapadong. Pero karon na may bagong department so nga rin nasad sila nga department sa Department of Human Settlements and Urban Development. So mo to ang upat. ang upat. So mo lang to. So kuan kay siya nga kuan kay siya nga law ba kay na-notice na ko ba nga well it's about housing di ba, but ang one aspect sa law kay about to provide housing for the poor and underprivileged, di ba? Pero ang usa sad nga aspect sa law kay about the real estate industry which is about the involving huge amount of money, no? Yes. So mura siya for the poor pero mura sad siya kanang law nga to regulate the real estate industry. So murag kanin siya siguro po akong nakita na attorney no murag balance between the interest bitaw kay ang pag-balance interest sa state nga mo regulate sa kaning mga real estate and as well to provide decent homes and affordable homes para sa atong mga less privileged nga mga kuan bitaw Filipinos. Bitaw. So kana welcome ni namo nga kuan development kay dako pug kaayo ni siya nga tabang. And ang lastly attorney ang kanipong kuan ang HU kaning bago nga department nato no mahimo day pod ni siya og one-stop processing centers sa mga licenses, permits and clearances. So what does that mean? So as a developer. As a developer kay mo man gyud ang issue karon di ba no kanang lisod kaon ang mga licenses o mga permits kay mo ambot lang anong dili man ko sa real estate industry no di man sad ko sa limited ra kong kuan but I heard nga lisod gyud daw kuhaon ang mga permits like for example kanang permit to marag kung construct ka unsa na building permits unsa license kanang mga license to sell unsa pa man ang mga permits mga locational clearances zoning permits okay naday usahay nga mahitabo kay maguna na lang ang mauna ang construction ni bisag wala pay permit kay tungod sa kadugay di ba kay kamo waman kay the developer is doing business so ang ano sa maghuwat sila pila ka di ba sa imong experience pila ka months or years actually ang depende sa kung asa ka nga syudad kay naay uban syudad attorney lang kumunggoan na dugay gid kayo mo gawas ang permit pila ka more pila ka years months around 2 to 3 months mo ana pud siya especially kaning building permit ang karon man gud nga setup is kanang as developer no sa akong experience lang magdaghan kaayo og kote for example kinahanglan pa og barangay clearance para mo kuan ka mo construct ka so usa na sa mga requirements then paghuman ana kinahanglan pa kaadto sa LGU sa mga syudad para mga inapog ka og another permit na ay mga zoning permit na apay building permit gikan sa OBO kana then another na pod kung magkuan kung i-condominium nimo adto na pud ko sa HLURB mangayo na pud ka og another set of permit pal CDP inana bitaw attorney so kuti kaayo sa isip developer no kuti kaayo ang current nato nga setup before nato makuan and not only that
is napagani siya yung mga compliances nga kinahanglan natong tumanon kay para dili ta ma-issuehan og mga CDO or cease and desist. Cease to desist order. Mao na siya usa sa mga kuan daghan kaayo pa nga mga ginagmay nga mga permits nga kuti and kuan buwag-buwag pag yun nimo siya kuan. And karon under sa bag-o nga balaod no sa katong Department of Human Settlements and Urban Development is himuon na lang one-stop processing center. So mandated ni sila to provide a one-stop processing center. So meaning dili na, for example, kay kag mga permits di na ka moadto sa LGU, sa barangay or sa mga lain-lain nga mga government agencies. Sa akong pagsabot no attorney, since wala paghihapon tayo implementing, we can only hope for the best good nga main taog i-consider ni nila, but syempre sa idea tingali nga one-stop processing center, we hope as developer nga mas papadali ang mga proseso o mas mapagamay ang mga requirements. Okay. Okay, mo lagi it has a negative implication, di ba? If daghan kayo kuti, daghan kayo og bureaucracy nga imong i-undergo ba para lang mag-develop sa kuan sa gani as a real estate developer kay you want business, di ba? So of course develop ka, then ang hindrance na noon kay ang government. Maola usa actually truth be told attorney, usa na sa akong yung kuan ma-feel usahay nga kita unta mo tabang ta para makapahatag og trabaho sa atong kuan, but siguro atong government na alang dagkuti kaayo no kanang instead nga motabang ka sa pag-grow sa atong economy, kutihon pa noong ka, di ba? Daghan kayo siya og mga proseso, mga permits, mga paperworks. I mean, okay, nindot man ang permit, di ba? Like, to ensure the safety og sa mga kanang kung mag-construction, as you mentioned earlier, di ba? But ang issue lang yun is nganong dugay kayo. Wala sa ako attorney personally, dili man ko against permitting. Syempre kay it's the state's duty to regulate our industry. But ang ako alang ang kakuti, ang ka-hassle nga mangkuan bitaw nimo ma-feel nimo during sa application pa lang, pabalik-balikon ka, daghan ka og mga kuan, dili gyud siya business friendly ang ato ang mga processes karon. So I hope sa mogawas sa mogawas nga bag-ong implementing rules is mas mapadali lang ang pag-release o pag-process aning mga kuan permits nga kinahanglan nun. Okay, kung one-stop shop, murag kung sa business permit po no kanang one-stop shop sa business permit. So nada diha tanan office, nada tanan mo ara ka diha, like for example sa imong work, di ba, kung apply ka, di na ka magbalhin og lain mga government agencies para makuha sa mga related documents, no. Yes, so, nindot yun na siya attorney kay kana for one thing diha na ka mo apply, diha na mo submit, diha na pug ka mo bayad, diha na pug ka magkuha sa imong permit. So it's easier for everyone bitaw. That's true. Nya napay kay lain nga mga salient nga mga kadong provision nga na-mention nimo earlier, no? Kadong one-stop shop, kadong functions, ug unsa pa man ang last ani attorney is katong gikuan po day napoy gigama nga National Human Settlements Board. So mao ni siya ang bali katong di ba naka discuss naman itong National Adjudication Human Settlements Adjudication Commission mo to ang litigation nga part. Karong adjudication part. Kung naay mga complaints about the real estate or sa condominiums or kanang mga homeowners so ngadto na sila mag-file silang kaso sa commission. Pero kani nga aspect is more on katong policy making body gid sa within sa department. Mo ni siya ang kadtong maghimo sila mga policies concerning how to distribute
affordable and decent housing to the underprivileged, no, to our underprivileged Filipino brothers and sisters. So unsa man na sila magunsa? So ang kaning kuan attorney, ang National Human Settlements Board is ilang functions gyud is ang ilang main function is to provide draft policies and program for housing development. And kani siya i-compose ni siya sa Director of NEDA, sa Secretary of Finance, sa Secretary of Budget Management, Secretary of DPWH, DILG, and sa katong other attached agency, atong head of other attached agencies. So more on kuan gyud sila ang mga brain kuan tingali kung unsay mga dapat buhaton para mas ma-implement gyud ang kaning functions sa bag-o nga department. Kay syempre sila may mag-provide sa rules kung unsaon gyud ang pagkuan ang pag ato ang paggama bitaw or pagkuan bitaw sa mga housing nato nga for future housing nato nga mga projects. So sila mo gama sa rules kung kami mga as developer mao na ang among sundon. Naman ni ang kaning department, so kung department ni siya nani siya cabinet, no, cabinet position ni siya, yes, di ba? nagid since department, so nagid siya ang kaning secretary sa kuan is part sa cabinet. So taasan niya designation, no? Secretary of the Department of Human Settlements and Urban Development. Usag ni siya sa pinakataas gid ako. Mura siya tongue twister para pud nako attorney. Mo lagi so na nagid siya kuan, well basically na nagid siya department gid ba kay mo sa kung gigilibgan bitaw sa una kadong nganong nay National Housing Authority na ay HLURB kay murag basta nay daghan kay mga agencies pero ang ilang mga name kay nay house. Oo. Housing or land ana ba nganong buwag-buwag ba ni sila, so at least karon nga law klaro na gyud no nga mao na ning mga departments involved about sa housing ug sa land or concerning mga condo subdivisions, so diri na gyud department. Yes. Okay kanang hapit naman ta human Attorney Valendes, no, kanang as developer side kanang unsa man ang of course suki jud kas HLURB, so kanang unsa man ang imong matambag sa atong mga listeners concerning anang mga complaints about sa ilahang mga, for example sa inyo kay real estate sad, no, o condominium, so yes. Unsa man ang imong mga matambag sa ilaha? Sa ako, no, on a developer side, although kami man good ang kuan primary responsible for the paghatag yun og kuan quality nga mga kuan buildings or units para sa among buyers. And as developer, we sa akong company lang, no, we also make it a point that in everything amo ang gi-construct sa among mga buildings, sa mga hotels, condominiums, is we always put it nga dapat ang safety, ang interest gyud sa among mga buyers ang amo ang kuan giput forward first. And if example na ang buyers is nasa mga reklamo, and dili lang gid namo, as much as possible we make a compromise. Dili lang gid namo sila kuan sa HLURB because that's murag kuan adversarial gid siya. But in any case, if moabot man gid ana nga point, attorney, no, we put it i-settle gid namo siya as early as possible kay we think nga nag-invest ka og dako nga kwarta, and for sure imo gyud nang protektahan imo investment because it's an investment that would cost you how many millions, di ba? So syempre you want your money's worth gyud. So mo na ang amo is
to open lang po unta sila for amicable settlements kay syempre dili ta gusto nga mapadugay kay kung mapadugay dili lang gyud ang developer ang mahasol ani, especially mahasol man gyapon ang buyer kay so as much as possible we want kuan bitaw open communication lang and establish na mo relationship. So in short, mas nindot if concerning complaints against the mga issues sa developer, sa mga inyong condo or mga units, mas nindot ang if we have the settlement approach, Yes, di ba? yes. Kay actually to be also candid to our listeners, lisod sad kung ipaagi sa HLURB kay kuan kana mo gasto pa kag lawyer niya. That's correct. O then sometimes kung although medyo di raman sa dugay ang decision ko kay summary raman ang proceeding, pero sometimes nga raman sa good gihapon ang difficulty sa execution nga aspect. So although nakadaog ka sa kaso ang mag-execute ana kay ang imo biyang kontra ang imong ang developer baya. So imo na nang imong kikiha ang mo mutuman sa desisyon. So murag naipagka lisod ang aspect ba kay sa akong experience ito before. Although nakadaog sa kaso pero ang lahi man gud ning aspect ang execution lahi sad siya nga level ba niya mo lang gihapon mo coordinate ra gihapon ka sa developer in the first place. So mas may na lang to nga wa na lang ta mo niagi atong kanang adversarial nga process of filing a complaint and work together for like as you mentioned an amicable settlement kay mas dali mas walay gubot ba. Okay, so I think mao lang to siya. Salamat kay Attorney Melendez for guesting this afternoon. So I hope ang atong mga listeners karon dagan sila na nakatunan sa atong topic. So again, ako si Attorney Carl Ariola og